Dul na ang Pasko, bugnaw na ang hangin, ug ang uban, bisan taliwala sa pandemya, nag-andam na sa ilang mga regalo. Ang matag lugar sa nasod, nagsugod na og pasiga sa ilang mga Christmas lights. Usa na niini ang Cagayan de Oro City. Niadtong December 1, formal nang giablihan sa publiko ang gipasigarbong world-class Symphony of Lights sa Dakbayan. Din mismong si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang nanguna sa pag-abli sa selebrasyon karon nakapaskuhan. Atong nakahinabi si Patrick Oiguangco Gabutina, ang project manager sa Symphony of Lights, ug giambit niini ang rason kung ngano bisan sa panahon sa pandemya gipadayon sa gihapon ang pagpasiga sa Cagayan de Oro City. Ang Symphony of Lights symbolizes also the resilience of the Cagayanons, and it represents how we should be able to go beyond the challenges of life. Unya, ang atong ko kay in spite of the pandemic, life goes on, and the mayor would want to make the people feel that Christmas is still there in spite of everything, because Christmas is every day for us. And the circles in the bridge symbolizes continuity, timelessness, cycle of life, that life goes on, the circles. And then the different lights at the Gaston Park, it also symbolizes the diversity of culture in Cagayan de Oro. It symbolizes the diverse peoples and how united we are in spite of our differences. And the lights at the City Hall also symbolizes also the circles, the continuity, timelessness. And if you look at the placement of the lights, there's the City Hall in the middle, and then on the left side is the Gaston Park, where there is light also, and on your right is the Isalina Bridge. It forms a triangle. It sort of symbolizes the union of mind, body, and spirit. And especially we need that now during Christmas so that we can move on para sa kalambuan, kaayuhan sa atong lungsod in spite nga naakitay pandemya. Gawas sa pagpasiga sa suga sa Symphony of Lights, nagpahinumdom si Patrick Gabutina na sundon sa gihapon ang gipatuman na health and safety protocols sa syudad. Ang importante pod kaayo nga dumdumon nato nga sa bisan pa lugar og sa atong kabibo, sa atong pag-ana sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, paggawas nato sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay para mutan-aw kita dito sa atong parke, sa atong executive building o sa atong bridge, timanan kayo nato ang atong safety protocols, nga always wear our face mask, our face shield, and practice physical distancing also. Luag kayo ang atong Gaston Park, luag kayo ang atong bridge, and then ang space beyond sa atong ang space in front of our executive building is wide also. So you can appreciate everything na safe ang distance nato sa matag usa, because mas maayo mo na ay physical distancing kay para safe kita karong Christmas, ug masaulog nato ang atong ang kapaskuhan, ang pagkatao sa atong Ginoo nga safe kita. Imbitado ang mga publiko aron saksihon ang mga suga, pasasundod lamang ang mga protocols sa dakbayan. We would like to invite our fellow Cagayanons and especially our visitors from the neighboring provinces of Bukidnon and Misamis Oriental to come to the City Hall compound and witness our City Hall Symphony of Lights. We have the different forms and exciting shapes that are projected on our executive building. And we also have the bridge, the Isalina Bridge. It's like a rainbow of circles. And then we also have Gaston Park. And we hope that you can visit us and then also practice safety health protocols. Makita ang mga suga sa Symphony of Lights sa Gaston Park o Islani Bridge sugod alas 6 hangtod alas 10 sa gabi na abli sugod sa buwan sa Disyembre hangtod sa Chinese New Year celebration sa 2021.